May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Mga igsuon, dirita mo tutok sa atong pamalandong sa giingon ni Kristo diri sa Ebanghelyo karong Domingguha. Daghan ang anihon, apan gamay ra ang mga ngani. Mga igsuon, kabaluta, nga daghan kaayong anihonon nga mga igsuon nato, nga bisan tuod na kaila na unta sa Dios, pero wala nagpaduol sa Dios. Pero ang atong dapat sabton, kinsa ning mga ngani. Mga igsuon, hangyo lang nako isipari. Ayaw sabta nga kami lang mga obispo, mga pare, mga madre, mga relihiyoso ang mga ngani. Mga igsuon, bisan pag unsa na mo kaaktibo, dili na mo kaya kay gamay rami. Atong sabton nga ang simbahan, dili lang kami. Apil usab kamo nga wala na ordinahe. Kita ang simbahan. So dapat kamo mga igsuon nga wala na ordinahe, naapod unta tay paningkamot nga magpakita tag maayo og mudalata sa mga tao nga angay ipaduol sa Dios. Pinaagi sa atong maayo nga pulong, tambag, ug ang ato pod nga maayo nga binuhatan. Mga igsuon, na ako'y story nga ipapamalandong nako ninyo nga ako ra pong nabasa gikan sa usa ka pari nga Pilipino. Didto daw sa mall sa Manila, tuay chapel. Ang dalan padulong sa chapel na ay hall nga naay crucifix nga nakabitay. Pero ang katingad-an kay ang maong crucifix bungkag ang dire ug diri sa ubos, so walay mga kamot ug mga tiil si Jesus sa maong crucifix. Naa di ito history, nahitabo di ito World War II. Usa ka simbahan sa World War II nga panahon naapil sa bomba, naguba. Mauto nga usa ka adlaw ang pari ug ang mga parokyano nangukay kay basi naapay masalbar. Mauto ilang nakita ang crucifix pero wala na yung mga kamot ug tiil ni Jesus kay nabungkag na. Niingon ang parokyano, unsa man ni padre, ipadapli na lang nato. Niingon ang pari, ayaw ang bina. Pagkasunod Domingo, pagsimba sa mga tao, tuwa na sa entrance sa simbahan nakabitay ang maong crucifix pero naay caption sa ubos. Kabalo mo unsa ang caption? You are my hands and my feet. Kamo ang akong mga kamot ug mga tiil. So mga igsuon, unsa imong trabaho karon? Unsa ka karon? Sa unsang paagi mahimo kang mga kamot ug tiil ni Kristo?